Bilin eh. Hapon naman dayron. Kaya ka naman ko sa karinderya. Ang hinumduman ang ubi daris at bang sa bahay. Hapit na ni 1 year. Karon kasi supang puno ka uli di kas tindahan. Ang kubkubon kay karon balik ko na kanana. Karang nabungan na ni. Pero napadya po niya unod na niskoan. Siguna ha, pasalamat gihapon ko sa tanang nag-view sa ahang mga video. Katong tananing comment. Di na mo natatagsaon. Salamat yung tanan. Katong ingon nga kambal ko no may sang igsuon. Kapareha-pareha ramig mga naong natural kay may igsuon man. Salamat. Kadyo. Amping ninyong tanan. Na may ningan nga ako kuno si Prami, si Julie, katong manghod isang kaaban may nagbaklay sa lasang. Pareha-pareha. Pareha-pareha mo yung dagway. Kaming tanan. Kaming 11 kabaji. Katong Toas Manila nga mamang Aisa. Di pa ito makita kaya di pa ito muli. Tumuli agyapon ito. Kita agyapon mo. Kaaron magkubkub ko sang kuan. Kanang ang ubi. Sobra nagkubkub ko sa ganiha. Kalipat man ko, lubat man ko ni ulit sa bahay kaya nagpapaos ang cellphone. Mga di o na mabidyo ako sana kubkub na agdag nga sa kuan sa kapuno. Wala. Katabang ramos pa ulan ni og kuan. Kanang bubo. Bayulit ra ba ni himuonin ko bizamog puhon. Sa kapuno ni. Daghan man ni. Kububo ni na haron. Then wala sa kapuno ni. Color violet ra ba ni ubi ha? Dapat upaw dani, purple ra ba ni upaw violet. Ipaluto ni ubi jam. Ani pa dani jas Manila ini kuan. Uli sang manghud. Ani pa dani jang adtos Manila. Kay magtaking man siya. Aron jang lutuon ng ubi jam adtos Manila. Kasang kubkubon dani na naman sa kapuno daling kuan na jang lindeng na. Nakapanig puno dani. Violet ra ba ni? Na kubaan man ko nakagaadso. Mas bakilid at bang sabay. Tauna. July pa rin nagikuan. Tanong. Ala. Paano ko eh. Sa kadag ko. Kaamat sa takadyo. Wala. Ligid na. Liit na. Wala. Ako. Kasi magod ka bakilid magod eh. Ginoo ko na kapuno. Hala, ginoo ko. Kubaan ko eh. May pakitaan din na. Ang kubkuban, managdang linding na kana. Kakaadyo. Kapadadyo ko rin sa Manila. Ipadas ang igsuon. Nagbalik sa Manila. Patilaw na pabayulit. Pwede na po niliharap sa kabuok. Isa. Lara ka aoy. Lara ka ajos ubi. Paborito rin ang aning manang Linda, mama ni Rosemary. Mo ni kauban sang ito lang ko itong hatag nila pagpadong December. Aling gi-ubi jam. Wala na, violet man eh. Ay, salamat sa Ginoo.
Sekarang labo nga din na pala unod ni. Tataod naman hawa na matanda. Sa kabisi. Anak. Kubunon pa ninaho. Hapon naman. Masih ugma na po natin wason ka na ibabaw na maligang ubihan sa bakilid. Ang andi ay. Mali na. Mali lang linding na. Wala pang kubon ron. Napod. Napas na niskuan sa edad sa buwan. Manyo na mo ni kapin. July may nagikuan. Mga June katapusan di ay na itanong. Tulay naman ro na nakagihapon. Violet gihapon nga obi. Violet gihapon ni. Ila na violet na. Ika-apat kapuno gihapon ni. Pat na ni. Ano may uwan. Iwan ko. Uwan na naman ko. Wala bang hangkapoy. Hangkapoy ko sa kanila. Nawag hangkapoy kay kita mo ko sang ubi ng duso na. Mga ubi nga violet. Uwan na. Nakataglamok. Hindi ko unod. Isang ko. Balik gapon. Hala. Ay, wow. Balik gapon na. Ikaw na sila ga. Ito ka sa sungkuli ka ron. Ayan, bayilit na kang kuha. Dapat mo ano ni uban. Nah, mati. Ini ako. Ang lubong nga. Balik ko sa labong. Ang dami ni. Sige ah. Yan sa muna pa. Ini ako, ini uwan. Sa kamu lagi ni ah. Nabalito na ang cellphone. Food, muli ako kay ni uwan. Nabang ko na. Kung dami nga ni kadaghan ni ang ubi ko. Kundi guna na. Puro ni sila violet. Aning halbis kaya ni Padas, Manila. Kanang bilita. Sa ugma, tuwasan ko na ugma. Kala mong labog nga na, napila ka sa babaw na, napila ka tindog na. Papa ko aning kabod. Nakatay sa Pilipin. Kumakita ka. Tak na may sabakado. Sabakado sila ng tapay na. Ay, hayo ka premium sa Lazada. Loko. Sumpah mag-iira. Nanay uwan. Nanay uwan, nabasa lang ang cellphone. Muli sa kusbay, lumakog sa ako. Ay, dahaw na.
ubi. Matog daghan ang ubi sa limara ka puro nang gi-harvest. Kani na ang dawan ako. Ug man pud na tiwasan kay muli ko sa kusbay. Kay mami kaning padas Manila ning ubi ha uban. Blaga sa sukan. Blaga mo ko sa balik mo sa Manila. Balik mo ko siya ani pada. Kanitanan ni pada nang hinarbis. Anak ubi, ginoko, violet. Ubi nga violet. Sabak po itong taka ng labay. Muli sa kusbay. Magpagsak ko, kaya nabasa na ko. Pag-uwan na. Malindahaw na. Ito pa ni si Babaw. Ito na. Ang pasignalanan. Nalani na yung ubi. Nagdahon na Katay na sa kuan. Kung tahan nakuha na ni, di mapakapuno. Katong unod itong nakita mo ito, di mapakapuno na sa 2, 3, 4, 5. Mara kapuno ang nakuha. Pinangato na ko kay kawan-uwan po. Rindahaw. Nakakaroon boleh ko pwede rin nay. Pipino ni abot na daag pipino. Pwede ba nay ha ano sanay karon rabito ko ning hanjo nay. Wow. Hanjo ako pa. Nagurahan nga. Ali nang hanjo ko karon ra ba ko ning suri dani. Tay isang grubok sa juta nay tagko naman tunak man lagi nay. Ugasan man na. Nay dagko na nay. Ansa? Kapalida. Na betar hang sudunun na nuod mong gapon na hang pangtud. Halali. Naman. Na nang gilubog to ani man to. Halagi pang harvest pa ni nay. Di si tiri kang harvest ugma naman tas tiri. Sura ka bokoy karon ako sukad dengan ni sukad. Ako gani Karon nakalin ko. dagupat ka buok. Imo upat ra saraman. Isa ra demo na may daghan. Sara kay sasaban sa gitsa. Daghan pa nang gikumbabit. Na ani ka nay, kuwang na nay, no hinayo naglubot nay. To tanay kananay. Nabiduha nay. Doa kay si tiri ko mo kon ko dani sa kong isuroy. Kana Na duha ra ha. meron pa na sausaw sa mayonnaise nang. Narabay mo ni sa tindahan. Mayonnaise diay isang toy mo tipas bahay. Lami man pug juice, lami pug mayonnaise. Juice? Katong dito ila ka Mama Julie, aga mang isawsawan mayonnaise. Oo, sabay tanong ng sili nang ang taong din. Dako na. Grabis na nay. Pangatan ko kung nag kung sa ubi. Kubasa na. Nanay buong kubasa ni wa pa. Sunod semana. Sino ba nimo? Ako ba? Digang wala di. Sumuron. Kuan. Ikaduhanan ni nahong ko. Gani. Kadang video? Atong kay nang harvest mini ati ali sa pipino. Lupig ko ako kaso pa ng sukad. Tiya, karon ba ka nagkasurod ni sakad? Inas nanay. Karon mo nakaulik sa jo. Karon mo bitaw kong nanay na mga ganhi. Ha? Okra. Mani ko nakasuri ko danis katunggo paning harugi. Di sa maligangi kan sige naman kagaburod. Trabaho man ko. Tagabi nang kumuli. Iya na mag-ambur dis manang. Ay, panda. Karon galing sa juhan ko guli no nakalili ko dani. Lami gid batong na karang ka-green. Nag-harvest ko squan ang ubi. Na guys. Karang ka-green ang kanang ijang karang ka-green ang pan guys. Palida na 50 ra bang kilo palida. O makabawi na dahil sa tialis danay mahal man dala palida. Makabawi lagi nga manuroy, may manuroy nila. Ang paidas di makabawi o ko mo suruy ang limutok ang pan. Sa bagaling ko niya makalili ko makasadyo ko guli. Mutok hangga. Paliksik. Baka nabilik siyan ko kini Wandi.
Utropos na yung kulit tayo. Kaling taong mo dagan na po rin taong mamungan lagi. Gisprihan eh. Utropos nga. Pagtungan. Muli na bigyan ng taligsik, be. Muli mong mamaron, be, de. Tumuli oy. Ha? Nalabaho, ang mama ni Lixian. Napagsabo ng kuan. Suko mo. Wala na bulig ko sa Ano do? ibang ko. Ha? Ang iba sa gingan. No, ang mga bato nanggitay. Kamaron eh mga to kung lubi unta. Biko ka lang. Ang likod. Kahit ito kabulong ganun.